out kay Natoy. Wa mo kailan ni Natoy? Si Natoy good na mahal ka? Ako to si Natoy na mahal ka. Bito ang Natoy sa amua kay manghihilot man. Shout out kuya Natoy yung silingan ng ustahaw. Sorry kung na-mention ka, pero this time, siyang ko Natoy sa tubig at langis akong gipasabutan niha. Natoy nga pala. Sa Sanju Marudo, nga grabe ka mapagmahal. As in mahal na mahal jud ka. Ako to si Natoy na mahal ka. Sanupul! Kani po si Ante Irene? Bitter manggod kaayo? Dili abigi binuangan kasi mong ex. Tanan lalaki iparehas na lang pod nimo. Ibahin mo si Natoy. Natoy, hindi naman kasi ganun kadaling magtiwala ulit eh. Paano kung iwanan mo rin ako katulad niya? Siya lagi si Natoy nga mahal ka. Tingnan mo, sino pala sa harapan mo ngayon? Irene, ako to. Ako to si Natoy na mahal ka. Hey, what's up mga Meg? So kaniday nga vlog kay about sa tubig at langis nga salida. Nga gibalik ra sa ABS-CBN tungod aning corn beef 19. So nagtrending man jud sa Facebook ang line ni Uncle Nats. O gihimo pa jud nilang memes. Irene, ako to. Ako to si Natoy na mahal ka. Wait! Who are you? Ako to si Natoy na mahal ka. Ako to si Natoy na mahal ka. So pakiuso na lang pud siguro ta. Anyways, daghan man pud makarelate aning salidaha, di ba? Og disclaimer lang. Nakachik ko, sorry. Og disclaimer lang. I know dili ni for kids salidaha. Dili mi angay mo tan-aw aning mga bata. Pero unas tanan, kaning mga ipangyaw-yaw nako. Puros ra ni scripted. Igo na ko nagtabi og nag-act like naninuod jud ko or kasabot jud ko sa akong mga gipang storya. Actually, mga Meg, I know daghanan nakahibaw. Nga scripted jud ni ang tanan akong gipang storya. It's just that, kibawan jud ko mo deliver or mo litok or mo act as if sure jud ko or kabalo jud ko sa akong mga gipang sulti. All I know is daghan ang nalingaw nako ug daghan ang ginahan maminaw or mutanaw. Labi na kung ginahan sila sa topic. And kung naay wala nalingaw or wala ka uyon or wala kasabot. So palihog pag next video na pud siguro or padayon imong pag scroll dira. Pero kung ipadayon pag gihapon nila magtan-aw bisag wa ka kauyon. O salamat jud gihapon. Dako na kay nagtabang nako. Maski i-dislike pa nimong video ha. Di jud na maka-decrease na akong watch time. So thank you gihapon kaayo sa mga nag-bash or mag-bash pa. So medyo ni taas-taas jud akong disclaimer no. Nalimtan na si Natoy. So padayon ta sa main topic. Lahi ra jud di ma-inlove si Uncle Natoy uy. Makaingon jud tag sa naul. I mean dili man sad lisod higugmaon si Ante Irene. Maski gipaangka na siya sa yang ex. Gwapa og buutan gihapon kaayo siya. Maong mahal na mahal jud siya ni Uncle Nats. Wa lang jud nagpadala dayon si Zay Irene pag una. Kay syempre, natruma na siya sa last niyang gihigugma. Nga gibiyaan ra o gipaangkan pa. Maong arang jud niyang pagkapitira. Naloko ka! Pero wa jud uy, nahulog ra jud pud ang iyang loob ni Uncle Nats. Kay grabe raman jud pud siya, ka sincere og ka genuine. Buotan og pinangga pa jud kaayo niya ang anak ni Jay Irene. Laoy, very family ba sa story? Maong kamong mga single mom, ayaw mo pagguol-guol, ayaw mo kawalag paglaom, og ayaw mo pagbiniter. Kung naay mawala, naaman say mo abot. Pero ay lang pud siguro mo pagdali. Kay parehas na sa magdali-dali kag dagan og maayo. Hantod nga madagma na lang hinuon ka. Aw di na sad maayo. So hinay-hinay lang jud ug kalma lang jud tang tanan. Kung madagma ka, pagpaabot nga naay Natoy, nga anda mo pabarog nimo. I mean ila-ilaha usag maayo. Nga kanang tawhana, naay mala Natoy nga kasing-kasing. Kaya kung magpadalos-dalos ka, nya parehas ra pud sa imong ex ang kinaiya. Aw samot jud ma-depress ka.
Ang salain pod nga side mga ante. Ayaw sa gayo pag-expect nga kung naa na mo'y natoy sa inyong kinabuhi. Wala na dayon mo'y problema. Yes, butang pa lang, naa na mo'y natoy. Pero naaman sa'y usa ka Clara. Mapispol pagkahamuan ng styla. Kung gibuhat ni Natoy ang tanan para kay Irene, pues buhatan pod ni Clara ang tanan para makuha si Natoy. Bitaw na nung naaman yung mga ning anak nga babay no, may pagka-Clara ang kinaiya. Pero wala ra ba sa hitsura? Kaya naunay maigo diring dapita, mabash bata. Bitaw friendly advice lang jud uy. Ikalma lang jud nato atong kaugalingon. Kung unsay dili nimo gusto buhaton sa imuha, ayaw buhat na sa uban. In English, what you don't like to do to you to others, don't do to others. So others don't do you. Say, Chara, bitaw, do not do unto others what you don't want others do unto you. Char. Diba nabuntis si Zay Irene siyang ex? Wala man siya ni gukod or ng hasol, especially nga nakahibaw siya nga naa na day asawa o gibinuangan ra siya. Pero nano si Clara, grabe man jud kaayo ka desperada. Huy day Clara, pangitag imuhang natoy uy, pagpalit. Di ka nang ilog ka. Kung di ba adto ka Adrian, para tulo na mo nila Monica og Nicole mag-ilog niya. Pagtigi mong Nicole, kay pareha mo kinaiya. Akin siya! Akin si Adrian! Akin siya! Sabihin na natin nasa iyong puso ni Natoy. Pero, nasa sinapupunan ko naman ang dugo at laman niya. So guys, di rin na lang kukutob, di rin na lang kutaman. Di na kayo na to buki-kion ang kinatibuk ang storyaan ng salidaha. Kay maabtan taglubat sa inyong mga silpon. Balig unom ka, buwan ra ba ng salidaha? Makutasan na ko yaw-yaw diring dapita. So shoutout po dahil sa igsuon ni Uncle Natoy nga si Lucy. Nga napuno sa arte ang kalag ug kalawasan. May pakamuna rin nag-igsuon ni Clara. Kay maumao jud mong batasan. And I thank you. Hugot nga paghangyo na sad ni mga Meg. Please ayaw taon mo kalimot og like and subscribe. Pina-please lang jud. And comment down below kung kinsa na pud to inyong ipang shoutout or ipa-vlog nako. And sa mga nagpa-shoutout di ay, namili ra ko sa katong mga nag-comment og done watching, the name and place. And kung naa jud gi-comment pud about sa video nako nga inyong gitan-aw. Thank you. Shoutout! Inday Plakbak, JL Cuestas, Donas Vlog, Jocelyn Peliazo, Makmak Amba, from Bukidnon, Kirishar Sekretaryo, from Pagadian, Carla Incabo, Lakaran Family, from Bonbon, Cagayan, de Oro City, Paul and Knife, from Davao, Rain Rio, Rizal Ambuang, Matet, Lavoy, and Michael Araco, Cassandra Nicole, from Sambuanga del Sur, Pagadian City, YouTubers Funny, from Bohol, Chimica and Puerto, from Toledo City, Dines Faith Dagoy, from Toledo City, Hector Homicilio, Montibon Family, from Buluwa, Cagayan de Oro, Maribel Tanio, Divino Family, from Lanao del Norte, Christine Lamo, from Dawes, Bohol, Mi Amor, from Santa Rosa, Laguna, Hili Nazareno, and Habi Bruce Hendrickson, from Maryland, USA, Kababan Family, and Django Family, from Danao. Bye-bye. Bye-bye.